Gibana-banang moabot sa 100,000 ka mga pasayro ang mobiyahe paingon sa amihanan o kabagatang bahin sa Sugbo karong adlaw sa Miyerkules, Marso 27. Taliwa sa kadaghan sa mga mobiyahe, nagkanayo ng Head of Operations sa Bus Terminal sa Sugbo nga igo ra ang gidaghanon sa buses sa mga terminal. Mag-expect for this Liwik mutaas pa dyan na siya. We have the commitments of our bus operators na ayos sila. More than 300 kay ang atong series is 263 man 200 plus man atong series. Dugang ni Esgana nga karong Semana Santa, 24 oras ang operasyon sa North ug South Bus Terminals. Alang sa mga pasayro nga wala pa makalukat og ticket apan dunay plano nga moapa sa pagbiyahe paingon sa habagatang bahin sa Sugbo ug mga kasikbit nga probinsya, adunay online ticketing system dinhi sa Cebu South Bus Terminal. Pinaagi niini, dili na kanahanglang maghuwat sa taas nga linya aron makasiguro sa pagpalit og ticket dinhi sa terminal. Gipanguluhan sab sa Regional Director sa LTFRB 7 ang pag-inspect sa mga ligid ug suga sa mga vehicles ug buses nga mobiyahe. Kini pagsiguro sa roadworthiness sa mga sakyanan. Ug aron ma-accommodate ang mas daghang mga pasayro, mihatag og 130 ka special permits kadto sa mga bus operators dinhi sa Sugbo ang LTFRB. Pero dili gina necessarily nga nagpuno tag bus. Ang atong gi-extend ang ilang ruta. Naapoy naka-ready na to standby nga additional nga mga units gyud nga ready to accommodate aning mga depende sa kadaghan sa pasahero, no? 1,800 sab ka personnel sa Cebu Police Provincial Office ang gipakatap sa mga pantalan, terminals ug mga tourist destinations alang sa pagsiguro sa kalinaw ug kahapsay sa Semana Santa. Karong Semana Santa kung gahangyo ang mga katawhan na magbinantayon ta sa ato ang mga butang while nagbiyahe ta. Nagkanayon si Zorilla nga 150 ka mga police assistance desk ang anaa sa mga pampublikong lugar. Ato sang naabtan ang kapulisan nga nag-distribute og flyers sa mga pasayro. Paghimangno kalabot sa security tips ning long weekend. Lakip sab sa mga nibisita sa Cebu South Bus Terminal si Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Well, as you could see, there's a vast improvement. We have started to air condition the terminal, put in several units of air conditioners so that the passengers will have a more comfortable stay inside. But this is peak season, so we will be adding more fans, electric fans inside. Kasi parang hindi kaya ng aircons. Alauna pa lang sa hapon, nagsugod na ang pagpunsisok sa mga pasayro sa Cebu South Bus Terminal. Tungod sa kapuno sa passenger lounge, miabot na sa gawas ang linya sa mga pasayro. Lakip kanila si Maxim, kinsa misaysay nga magduha na ka oras silang naghuwat sa bus padulong sa lungsod sa Dalaget. Init siya, diri. Mas ganahan mo stay sa Sudpal, pero wala na siya space, so gipagawas sa Milargo. Murag tanang taga South, diri gipahuwat. Naghuwat kami. Then ang instruction sa linya kay walay klaro. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.